Ako sa baliko ni ang naitabo. Mel, wala mo kamang dong. Ako sa baliko naitabo. Unahon na to ng naitabo Senado. Samtang atong gikontak ang lokal. Kani isyo ni para sa mga nahingtungdan dito sa Dakbayan Sugbo. O niya, isyo po ni alang sa mga kanabang mga hugawan. Para kayo, labong nag-uulan ang nakapaldo. O ba? Si Jimbo. Si Boss Ludwig umiga sa murag mo may iskuti ang unsay committee ni Leon Guerrero. Murag wa man to. Wala gyud. I don't know, wa pa man mahuman kay wa pa may Blue Ribbon Committee chairman gani boss. Pero murag wa magkukaybaw. Initial pa man hinuon to pero Leon Guerrero murag Committee on Horse Riding or Horseback Riding. Ita. Sa akin pagka kini mga Pilipino sa tinuod lang ha. Haskang gustuhag politika. O ya, gusto kayo nila nga para og naay nagani enkwentro sa masikahabig so magmobilize na yung mga protesters ay pati naghana dito Senado gapon. Sus libiha naman sa naman tao ng mga Pilipinas ay. Sige lang ang politika. Gusto yung magkapabor. Akong balikon lang ha. Akong balikon. Ayaw lang itong tuob. Kaya wala ba yung tuob? Kaya abolis ng Gobernador Pamari 4. Ang tuob, dugay lang i-abolis. Wala yung lami. Ang tuob, wala yung lami. Kay wala din na magamit ang tuob kit ni Gwen. Mao ba? Karon pwede na naghanag doctors and nurses o ubang mga medical practitioners katag sa Tibok Lalawigan Sugbo. Kagahapon sa 66 nini ang regular ni Governor Pam. Okay. Ang atong pangutana ani ganong laapag yun ning mga grupong lalay or mga batang lalay dihas Kapitolyo. Go binahinay sa na diha ay pati daghana pa man na diha batang lalay ay. Pirting ninduta paminaon kay nadaghan na ang mga mananambal sa nagkalain-laing tambalanan sa probinsya. Nga gidumas, province ba? O niya, di sunod ang kaning food security. Nga trabaho na rog maayo, pinaagi nilang board member sa si Bari 4 o sa ilang consultant, sa consultant nga si kanhi board member Gigi Sanchez. Mawa na ning katong iyong sa tingnan itong busog-busog program. Busog-busog, hapit na mapas mo ang busog-busog. Wag lang na. Pero ang pangutana, nganong naapag yun ng mga lalay gang diya, tagtanga na niya ko, boy. Pirti pa man ang naghana in town, o niya ka na pinasuod ng lalay, ang ilang gusto nga, ibalik po itong ilang wakwak. Byron, not guilty, Your Honor. Not guilty. Mao ba? Loy. Now, sagdi lang, akong pagkutana aning mga laas gobyerno karon. Lisod kayong ekonomiya. Perting pagkaapikiha, budget nimo perting dakuha pero inig pamalit nimo perting gamaya kag dala. Ang mahitabo nimo nagsige lang kag yampungan anang politika bisag way lami. Karon na mo employ na silang mga trolls, kana mga fake account patanaghana na ino, grabe ha. Nagkaduol naman pong 28, patanaghana gyud. Adto tas layo, adto tas Senado. Kagahapon dunay mga anti-Duterte protesters dito Senado. Ilang presyoron og mayo kay nagtuo sila nga si Soto na pod ang mahitabo nga Senate President pulihan na po sa Alan Peter Cayetano sa semana ra. Wa man mahitabo. Ang Leon Guerrero mo'y amang yapon dito. Lito lapid. Inani ang itsuras politika. Mao to giingon kagahapon ni General Eric Espina, ang General Reservist sa Philippine Army. Nga, matod pa niya, dili gyud mahitabo nga magyagaw og tamas ginhawa kun dili pa ta multi-party system. Kay kaniadto ko no two-party system para sa Amerika ba? Aperting hilumara og palitan kato si Tambalosos gipulihan, resign sa speaker, gipulihan og lain, si Bujide ang gipuli, kauban sa partido ra unta sama sa una.
Pero, lami magkainin politika, daghang kayo, multi-party system, appeal pang party list, niyate na. Ipang bawian kaghapon og mga committee chairmanship ang nagkalain-laing mga senador ubos sa Soto Block. Kaning kaubang Soto ang nagpabilin ron nga naa niya 11 ka buok samtang ang pikas 12 ka 23 naman sila. Ang ilang problema ron kung makakuha sila usa 11 na po rin pikas ay minority na po sila sa Cayetano. Bawian na po ni sunod semana kung doon ay kudita. Unya, angayan ba po kung pananglitan si Soto mo himo ang Senate President mo preside sa impeachment trial unya ni Sara nga di man ni abogado mo na pangutanas daghang kay mga nagsunod aning politika. Posible di ba posible nga si ang usa sa mga baki senators si Bam Aquino og si Kiko Pangilinan baki. Abogado man si Kiko, usa naman siguro abogado sa minority. Si Kiko Pangilinan na wala ang karing sa majority grupo nilang Alan Cayetano, yang igsuon Pia, unya si Chis Cordero og Marcolita upat Edres Picas, usara dito kang Soto. So ang kani og may tabo ang magsugod na ang trial kay patubagon pa man ang Vice Presidente so sa po kaadlaw non-extendable. Dili wa extend po kadlaw tubaga. Matud pa, andam na sa among tubag diha sa mga reklamo nga sa mga kaso nga gipasaka against the Vice President. Pero what if sunod semana na po'y kudita? Di na po may tabong mubalin ni Rolen kay nibalin na raman ni daan o mubalin matay gitangtang ra ba tong iya mga picture dito si UP. Hasta Cayetano na iganani ang magsigil ang gubot, siging gubot. Ang sa may nahitabos ekonomiya. Sa 61 ng kape ng dolyar. Naloko na. Wala siguro, sunod simana, kada simana na po ning umintos krudo gasolina. Ba? Nayate na. Ang lokal, pwede na pong awayay. Ubang grupo, usang mayor, bisi mayor, gusto sang magmayor. Di man siyang pwedeng himuon siyang mayor adlaw, aris at gabi Uban di hangguin, aron mariha na mo. Ayay, nasilipan ako sa post ni Rigoberto Tiglao. Comparison between Soto and Cayetano, perti man layo. Ay. Kita ko ani tinuod, boss? Wa daw ni kagraduate si Soto sa iyang kolehiyo kay ni adto na showbiz mo nang Itbulaga. Kita ko ani ato ni aging adlaw siguro to. Kang kuan to tinuod kay Bobby Tiglao katong former spokesman ni Gloria Macapagal Arroyo. So iyang gi-compare pero si Bobby Tiglao anti-Marcos po nindako kay apel presos kani ato panahon sa amahan. Muna nga di sa pabor sa mga Duterte ang iyang mga komento. Duterte ang kanang comparison wa sa ni politika comparison gi-compare rin siya. O si Soto mo'y presidente sa Senado. Unya mo'y preside during the trial sa impeachment warag di pud makiangayon. To nagkuha sa impeachment manager ko no si Kiko Pangilinan unta wa may na yon kay napulihan man siya. So ang may tabo ani tingali kun dunay kudita sunod semana basig motungha po to college si Senador Bato dino sa di ara ko di ara ko ay mo kudita di kay biya pa ko 3 sigapon mi. What if mo abot ang katong ipatubag mo na within 72 hours sa Korte Suprema. Katong ipangayong temporary restraining order ni petisyon sa tiaro ni Bato. Ganto sa Korte Suprema. Ipatubag sila within 72 hours. What if muhukom ang Korte Suprema nga, ari yun ang local court sa ay. Ari tas local court, dili kay Anton Rizzo sa ICC. Ikupuha tong premise kagahapon ni Kuano. Example ba ni General Eric Espina? Hasta ninduta siyang giingon ay pagka angayan gyud sa tinuod lang ang iyang giingon nga example kabahin sa wa man sa momention og si Bato ba og si Digong mat ang example sa ordinaryong mga Pilipino lipay kay itong mga supporter po nato na Digong siguro. May buntag ni Randy Archaga Santisa siya siya listening. Okay boss. Okay. Nindot sa nang imo kay and why shout out or sing it? Minaw lang. Hungong lang.
Kini pastang sa muka until 2028 na ni. Dayong eleksyon. Inig ka mas eleksyon. Di gyud mo kontento pod. Ang mga nangapil di kay may isa hapit mami kadaog o pamitikasis pikos. Sang labaras o aning kahimtanga. Murag ang mga Pilipino way laing giatangan puros politika kay wa na may buhat ang mga Pilipino kay putos mapus ayuda. Di ay ayuda per tindaghana. So, ganahan kay sila anang sige lang tag atiman ari politika kay di may ayuda. Astang di malasas mga Pilipino ani mga leader to karon.